Maayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato nining gabi una sa atong mga kapaglaom sa Luzon, diri sa Visayas ug sa Mindanao o bisan asa man kamo dapita karon sa kalibutan. Welcome sa na po nato ka episode nining atong pinasay nga tulumanon pulong sa kinabuhi o sa kaoras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og kililong kaalam diya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, i-share kini palihog ang ato nga programa live sa inyohang mga kagalaan. I-mention usab ngadto kanila aron na doon na sila kay balon ato ang pagtuon. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron nga daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asusihon nagauluhan katuyuan sa kasuguan sa Dios. Yes. Kauban kanato karon sa gyapon ang ato nga partner dinhi sa pagtuon, ang ato nga pinalangga nga Communication Director of Central Visayan Conference, Pastor Edgar Bohos. Pastor, may gabi kanimo diha. Welcome na usab sa itong pagtuon karon. Mayong gabi Pastor Kim og sa atong suki nga mga tagasunod og kapartner nato sa atong programa Pulong sa Kinabuhi. Dalaygon ang Dios mga kapaglaom nga sa kanunay mahimo kitang kabahin sa iyang buluhaton. Pinaagi niini nga atong programa Pastor Kim. Yes, daghang salamat Pastor. Doon na ba ka gusto pod panimbayaon Pastor karong gabi una sa Yes, pagtuon? sa kanunay atong gihangyo og atong panimbaya ang atong mga kapaglaom diha sa nagkanlain nga distrito. Hilabi na gyud nga katong dunatay media ministry sa iglesia diha sa Masbate City. Gipanguluhan diha ni Elder June Casinillo. Maayong gabi diha ang call, maay pud agabi mga Masbatinyo. Kindly share our link, our program uban diha sa atong media coordinator. Ato sab nga hangyo ang atong kapartner sa atong programa sa digital missionary diha sa Tagbilaran City, Pastor Ken, Yes, no? may gabi kanyang laom. Yes, atong mga igsoon diha nga duna po tay live streaming dinha mga paglaom dinha sa Maylipata, sa Kanduman, Cebu City ug Konsolasyon ug daghan pa, Pastor Kim. 13 ni ka mga iglesia nga dunay mga social media platforms atong kapartner nining atong buhatan atong programa dinhi sa Hope Channel, East Central Philippines. Mayong gabi sa makausas atong mga kapaglaom diha sa atong mga kaigsuonan sab sa Chinese Filipino Church, itong mga kapaglaom sa inyong suporta pinansyal o mga pag-ampo ug atong mga kaigsuonan sa Capital Center East Day Church. Ang atong ipanimbaya ang ato ang head diha sa Kabatanunan, Yes. si Brother Kevin Munloy. Mayong gabi kanimo diha Brother Kevin og sa imong pamilya si Sister Giselle. Yes. Sa imong mga pinalangga ang mga anak. Mayong gabi kaninyo diha. Nindot kayo ang ato ang suhito na sab nga pagatun-an karon mga kapaglaom o nga sa dili pa kita magsugod ato no sab kini nga itugyan sa Ginoo nga pagtuon sa pagpangayo sa iyang giya o pinagi sa gahom sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo mao man magagiya ngadto sa nato sa tanang kamatuoran. Mao nga ato nga pag-aampuan kini sa pagsugod pinagi ni Pastor Boss. Among dalaygon o gamhanan nga Dios, tuburan ka sa kaalam, maoy nagbuhat nining langit ug yuta ug sa tibuok universo. Dios sa tanang butang og Dios ni Abraham ni Jacob og kanamo nining mga taknaa. Among gihangyo sa makausapa amahan nga ubani kami sa among pagtuon karon may tungod niining kaimportante o ang katuyuan sa kasuguan sa Dios. Lamdagi amahan among hunahunang kasing-kasing nga amo kining masaysay sa labing simple nga pagsaysay nga bisan pa sa mga gagmayng kabataan ug sa mga kaigsuonan namo sa diin man nga parte sa kalibutan nga maabot niini nga programa masabtan namo kini ug makabaton og luna sa among kasing-kasing. Ihatag kanamo Ginoong balang espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo no ako na sab nga giagda kamo mga kapaglaom nga atong pag-aandamon atong mga Biblia. Doon na kamoy maandam mga pangutana aron susunod na to nga mga diskusyon ato kana nga matagaan og pagtagan. So mao nga gidasig namo kamo nga
i-swat ang inyong comment or pangutana diya sa comment section aron nga uban sa ato ang mga kaubanan dinhi sa buotan ila kana nga matagaan og pagtagad og mapaabot dinhi kanato aron nga sa sunod ang inyong mga pangutana makuhaan no malamdagan atong una-una binagi sa pulong sa Dios kaya Yes. wala pa ni Salmista David ang pulong sa Dios mao may suga og laparahan sa itong mga dalan o mga tiil. That's it. Now, ang katuyuan sa kasuguan sa Dios. Sa nangagi pastor ato na gitun-an ang Sinugdan. Yes. Sinugdan sa kasuguan sa Dios. Now, ang katuyuan sa kasuguan sa Dios. Daghan nga mga tao karon nga mila nga mao na ang kasuguan sa Yes. Dios. O ang Dios adunay kasuguan. Apan na daw wala kayo maka benepisyo ang ilahang kaugalingong Kristohanong kinabuhi nining kasuguan tungod kay wala nila makita unsa gayud ang katuyuan sa kasuguan sa Dios dinhi sa ato ang kinabuhi. Kinabuhi, yes. Kung dili nato mabalaan og unsay purpose no niining kasuguan sa atong kinabuhi siguro dili gyud sab nato matagamtam ang panalangin. Yes. No, kay Ang kalipay. Ang kalipay kay sumala sa Roma ang kasuguan maayo matarong og balaan. Yes. Kung sa unsang pagiha nga kining kinaiyahana sa kasuguan sa Dios mahimong panalangin nato. Yeah. Kung wala man nato masayri unsa ang katuyuan niini. Mga doon namin bitaw sa mga driver mo po dapat Yeah, no? yeah. Usahay madakpan ta kay wa ta kabawag unsa di ay gyud Mga pasabot traffic anang laws. mga traffic laws diha unsa gyud katuyuan niya na ang Yes. ato ang pagsabot lahi. Yeah. Pero ang iya day nga kahulugan ni ana nga mga traffic signs lahi sab sa ato ang pagsabot. Pangunahuna. Yes. Pangunahuna. So unsa man gyud ay katuyuan ini ug mo kini minungdanon nga tagaan nato pagtagad nga kung ato masabtan ang katuyuan niini sa ato ang kinabuhi nan masiguro nga tinguhaon tagayon dayon ang pagsunod nini kay makita Yes. naman nato unsa gyud ay katuyuan. Apan Yes. dili nato ni mahimo gawas kun ato kining susihon dira sa balaang Kasulatan. kasulatan. Ang Biblia mga kapaglaom nagahisgot sa pagkamaynong danon sa pagkamatinumanon sa kabubuton sa Dios nga ang iyang kasuguan. Gani ang Juan 14:21 nagkanayon isa ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman ini kini siya mao ang nahigugma Kanako. ug ang nahigugma kanako paghigugmaon sa akong amahan ug ako mahigugma kaniya ug magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Yes. Ug kaninduta de no kung ang katuyuan des kasuguan dili lang kini nga gi-inform kita Yes. kundi ang katuyuan sa Ginoo nga ma-transform kita pinaagi sa pagkamatinumanon niini dili lang Yes. kini nga ato lang ning tipig-tipigan og dala-dalaon kundi ato kini nga tumanon kay kung tumanon nato kini mao nagpaila nga kita nahigugma kang Hesus wala pa ni Hesus sa Juan kapitulo sa libro sa Juan 14:21 Yes. kung niingon sab siya nga higugmaon kita sa amahan o gunya mo padayag siya kanato nga mga nanagtuman sa iyahang kasuguan ug dugang pagani sumala pa sa Mateo 1:21 ningon siya og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki Yes. og siya imong panganganlan nga si Jesus. Jesus kay siya mao man ang magluwas sa iyahang katawhan Gikan sa ilang mga sala. no si Kristo miari sa pagpakatao gikan sa ang Dios uban kanato. Yes. Uban Emmanuel. Oh, Uban yes. nga ang tao wala makahimo sa pagtuman sa iyang kabubuton sa kasuguan. Yes. Og ang Ginoo naghatag siya sa iyang dakong gugma pinagi kang Ginoo Hesus. Og tungod ba niini wala na ning kasuguan. No? Kay giluwas naman kita. Apan nato kini tagaan sa pagtagad kay ang atong suhito nagaisut man ang katuyuan sa Kasuguan. kasuguan. So sa unsa ang kasuguan sa Dios
Pakisama. kisama o gihulagway o gipaanggid Yes. sa sumala pa sa balaang kasulatan kay ang Ginoo sa Biblia daghan mo gusto pamagi sa pagpasabot. Yes. Dunay mga pagpaanggid-anggid ba gisusama. So unsa may gihimo nga sanglitanan sa Ginoo Yes. nga aron nga maila nato ang iyang kasuguan. Galacia 3 bersikulo 24. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo. Aron kita matarungon pinasikad sa pagtuo. Galacia 3:24. Sumala pa sa Biblia, pastor, nga Mo'y magtatagad. magtatagad. Yes. Nya gawa sa magtatagad, pastor, doon na usa ka kinaiyahan ang kasuguan nga gipaila kanato. Magtatagad ingon sa diha og mag-aagak. Mag-aagak. Ang Yes. kasuguan magtatagad. Kung sa English ni siya, Pastor, ang kasuguan or the law is the schoolmaster that Yes. bring us to Christ. Tinuod na Yes. no. Sumala pa Yes. sa King James version no. Og ningon din Yes. sa diha magtatagad, mag-aagak. Mag-aagak. ngadto kang Kristo aron kita Matarungon. Pinasikad sa pagtuo. pinagyo presikat Yes. sa pagtuo. So, ang Biblia mga higalaysoon siya ang ato ang magtutudlo. Yes. No, siya ang ang kasuguan. Ang kasuguan. Siya ang mag-agak kanato ngadto kang Kristo. Unsa may So, importante siya, Pastor Kim. Importante siya. Dili makaluwas na to ang kasuguan. Kay si Kristo naman ang makaluwas, Pastor Kim, when we talk about salvation. But, very important. Importante kayo mga paglaang kasuguan nga atong sundon, kay maumuni siya atong murabag tulay, agianan, Pastor Kim, tulay or hagdanan, nga mo giya nato, muagak nato, mutagad nato, padulong ngadto kang Kristo. Nga mao ang tag-iya sa kasuguan, tag-iya sa gugma, mga kapaglaom. Yes, tinuod ka Yes. na, pastor, no nga nagingon ang Biblia nga ang kasuguan mag-aagak nato Yes. ngadto kang Kristo. So sa ato pa ang kasuguan kaluwasan wala diha sa Kasuguan. ngadto Yeah. kang Munay ato gina nga kanabitang sabton, pasukim og atong mga kapaglaom dia, atong mga bisita, mga kahigalaan nga wala na to sa ligi ang kasuguan na namo koy mga tao, mga kapaglaom, pasukim nga mingon ba nga kining mga grupuha sugo ra gyud na ilang gipadako. Mo man ang ilang hunahuna. Murag wala ang ilang hunahuna ba nga we are always dealing with the law. The Ten Commandments. Nga murag ato lang nahimo siya nga murag Diyos na hinoon pasukim. No. Dili na mao mga kapaglaom. Ang atong gipadako gyud kanunay si Kristo pasukim. Ang gugma ni Kristo pasukim. tinuod ka na, pastor, sa aton naton nangagi una giluwas sa Ginoo ang Israel unya gitagaan og kasuguan. Yes. Wala maguna ang kasuguan dito pa lang sa Ehipto, Yes. kundi naguna ang kasuguan unya ang balaod. Sa ato Yes. pa nga nahitabo dira ang kaluwasan dili pinagi sa pagtuman sa sugo. Yes. Ang kaluwasan gasaman. Gasaman. Oh. Gani sa Israel naulipon sila pasukim. Yes. Og mo kana nga Sa Ehipto. kung basahan na to sa 25 mga higalaysoon, ibasa ni Pastor ng apan karon nga ang pagtuo miabot na. Wala na kita mailalom sa magtatagad. Ganina ang kasuguan magtatagad o mag-aagak nga to kang Kristo. Yes. Kaya pag-abot sa pagtuo, wala na kita mailalom sa magtatagad. Sa kasuguan. Yes, sa kasuguan ang magtatagad. Una-una sa uban nga tanawa lagi ingon pag-abot sa pagtuo wala na nakinahanglan ang Yes, Pastor Kim. Mo nay argumento pod sa uban, Pastor Kim, nga human nga miani si Kristo, murabag iyan ang giwala ang kasuguan kay diha na lang ta sa pagtuo or sa gugma nga kung naatay pagtuo kang Kristo, mao na you can do anything pero dili gyud mawala kining kasuguan, Pastor Kim.
Yes. So, unsa may buot pasabot ni ining bahina sa no nga niingon man sa diha nga pag-abot sa pagtuo wala na ang magtatagad, no? O gani sa unsa pa ang kasuguan sa Dios gi panag-ingnan. Yes. Sana po ikaduha nga Sa di pa ta mo padayon ni pasukim nga kaduhang pangutana pasukim. Ato siyang tagaag pagtagad katong imong gisulti pasukim nga sa unsa nga paagi nga wala na kita mailalom sa magtatagad kung ana-anak ka na to ang pagtuo. Well, mga kapaglaom, simple ra kayo ang gisulti sa bayang kasulatan. Kana nga pagtuo diha kang Kristo. Pasukim. Now, if we have faith in Christ, si Kristo kasi maogyoy nakatuman sa kasuguan pasukim. So, kung naatay pagtuo kang Kristo, dali or sayon sundon kapaglaon pasukim ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo because we have faith in Jesus. Di ba? Para gula nang kita pasukim tungod sa atong pagka-partner sa atong programa dinhi o sa diha sa CVC sa atong buhatan naa natay napurma nga relasyon or pagtuo sa matag usa. So sa atong mga appointments dali ta magkasabot kay naman naamantay pagtuo sa matag usa nga ako nagtuo ko ng pasukim nga bakante sa karong panahon na so makahimo mi sa among programa karon. So in other words, sa simple lang anak makapaglaom, kung nakailak ka sa atong Ginoo, kung naatay pagtuo diha kang Kristo, dili na ta ilalom ni atong kasuguan o magtatagad kay ngano man ang tag-iya mismo atong kasuguan naa naman diha sa pasukim sumasbugat sa pasukim pero dili pa tuwad-on nga dili na ka ato mutuman kay nga naman si Kristo gani mismo mao siya ang tag-iya sa kasuguan. Siya mismo sa iyang kinabuhi naa na kaniya ang kasuguan. So dali nato sundon mga paglaom kay naa naman tay pagtuo or nakaila naman ta diha kang Kristo pasukim. Yes, tinod ka na Yes. kapaglaom. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Yes. O ang kasuguan mo ay magpailan na tuon sa ang sala. No. Unsa may buot pasabot mga igalaigson. Sa diha nga ningon sa Juan 3:16 ang mutuo ningon sa diha whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Now, sa diha nga nituo ta kang Hesus miila kita kaniya gipasaylo na ta gikan sa ato ang pagkalapas sa sala. Sala. Yes. O ni ana gawas no na kita sa mag-aagak. Kay ang katong nagalapas sa balaod mamantoy lakgonon sa balaod. Sabtan nato lang kapaglaom katong naglapas sa sugo si Ginoo mo to sa doon na sa panubagon kay bayad sa sala mo man ang kamatayon. Apan sa diha nga nangayo na tagpasaylo mituo ta diha kang Hesus nawa na ang atong pagkaulipon sa balaod kay wa naman ta atraso sa balaod kay gipasaylo naman ta sa Ginoo. Yes, yes. Mga ta nga above the law. Yes, nindot ta siya nga punto pasukim, nindot ta siya. Kay atong gipadako diha si Kristo sa atong kinabuhi. Yes. So, mao na bot pasabot diha mga igala og suon. Dili bot pasabot nga gisalikway na. Yeah. No? Kay ato man gud nakita kini pasukim sa tinuod na ang Israel man gud pasukim nganong gitagaan tan ini nga kining patukuranan pasukim kay ang Israel nga maog gid untay katawhan sa Ginoo pasukim naa kanila ang moral law. The Ten Commandments gihatag kanila. Naa kanila ang ceremonial law. Diba katong mga mahalad sa templo. Ug uban pa nga mga sugo pasukin. Law of health. But ingon din niya wala nila ilha si Kristo ang Mesiyas. Sumuni siya pasukim nga murag nailawom sa una sa magtatagad unta sa kasuguan pero pag abot sa Mesiyas unta murag wala nila ilha. Wala nila ilha. Nga pinagod ta sa pagtuo ngadto kang Kristo, dili na unta sila mailalom niini. Pastor Kim, kay diha naman gipakita ni Kristo ang iyang kasuguan. Yes, ang tinanay karon pastor, daghan sa mga tao nga sa unang panahon sa mga audio, ilang giilagayod itagag importansya ang kasuguan. Yes. Stricto sila Pastor Kim. Stricto. Yes. Ngadto Litra por litra. tinuod o ngadto sa paglangat nga pag-abot ni Hesus wa na nila gila si Hesus. Yeah. Karon sa atong panahon
Nakailata kang Kristo. Daghan ila kang Kristo pero Wala na pod. wala na pod sila. Oh, yeah. Wala mo balanse Pastor Kim, no? Musubay sa balaod. Balaod. Moral nga balaod kay Yeah. wala naman tan ilam na itong mga seremonyal kay si Kristo. Yes. Pamanan. Now, ang paghalad mga higala igsoon mo to gitawag mga seremonya nga balaod. Yes. Halad. Diya sa templo. Sa templo. Pero kining balaod, kining napulo ka mga sugo mga igsoon, dili ni seremonya. Yes. No, dili ni seremonya, moral law ni. Yes. Manay kinaiya sa Ginoo nga gusto sa Ginoo ipakopya. Yes. No? So Sundon. to ang sundon. So gisgutan na to ni kapaglaom mao manggod na ang nahitabo gayod karon. So ato na sabtan nga sumala sa Biblia pag-abot sa pagtuo kang Ginoong Hesus nawala na magtatagad di na ta sa nailaw sa magtatagad. Yes. Kaya naman dili naman ta lakgon sa balaod kay nangayo naman tagpasaylo og nituman naman ta. Nakaila na ta. Nakaila naman ta, Yes. nituman naman ta, nisubay na to Yes. kinabuhi kang Kristo. Yes. Mo man ang kinabuhi ni Kristo ang iyang balaod, ang pulo ng mga sugo. O nga, ang laggon sa balaod, mailaw pag magtatagad, mao katong mga dili Matinumanon. Mao ka na may gala igsoon nga atong masabtan Yes. Katong kaniya Pastor Kim sa imong pangutana nga sa unsa pa ang kasuguan sa Dios gipanag-ingnan. Atong basahon Pastor Kim diha sa akong basahon kini sa Santiago, kapitulo 1 bersikulo 23 ngadto sa 25. Kay kun adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong ug dili motuman niini, siya mahisama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin sa iyang naong nga dala pa ni pa sa iyang pagkatao. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingong ug unya mulakaw ug sa diha-diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Apan siya nga nagatutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga nagahatag sa kagawasan o nagapadayon siya sa pagtutok niini sanglit dili man niya tig paminaw ra nga nagakalimot kundili tigbuhat nga naggabuhat siya malipay diha sa iyang pagbuhat. nindot kayo. Yes, nindot kayo nga pulong, Pastor Kim. Gigamit sa Ginoo panig-ingnan kanina mag-aagak Mag-aagak. karon sa amin. Salamin. Alamin nga og mo tan-aw ka sa balaod sa amin man. Yes. Ang kikita nimo sa amin, kita nimo nga naiuling imong naong. Yes. Imong postura makita. O makita nimo imong naong o imong lawas og asa dapita dunay buling. Yes. So dili nimo inudnod ang imong naong dito sa amin. Yes, para makuha tong buling. Makuha buling. Oh, yeah. O asa makamato adto ka sa Tubig. tubig. Makuha kang tubig. Mo imong ihilamos aron ilimpyo sa imong hugaw nga dagway. Yes. So mao ka na og ang ikaduhang panag-ingnan nga sama sa Salamin. samin. Yes. Dili mao gyud ang maghihinlo ang samin, Yes. ang sugo kundi itudlo ta niya dito sa maghihinlo. Mao to ang tubig mao si Kristo. Si Kristo. Ang dugo Siya nga makahugas. Kristo. Yes. Siya ang makahugas kanato. Og niingon si diha, magpadayon kita og tutok niini. Yes. No? Og dili lang nga tig paminaw, Kanang padayon sa pagtutok, Pastor Kim, simbolikal na, Pastor Kim. Nga kinahanglan nga magpadayon ta sa pagtamod sa kasuguan sa Ginoo. So wala day nawala ang mag-aagap Yes. sa diha nga nidawat na ta kang Kristo nituo kita kay padayon ta magtutok Mututok diha. ngano mututok man ta kay mao man nimo pailan na to unsay maayo og daotan Daotan. nga dili ta mo sukuhay sa kabubuton sa Ginoo kay mao man ni kabubuton sa Ginoo. Gani Pastor Kim, si Kristo mao man ni atong mag-aagak na, di ba? Siya man ang kasuguan na kay sa atong dimensyon nga ang mga tao wala gyoy nakahimo niini sa kanang hingpit gyud nga nagtuman ni Pastor Kim. Puros gyud ta nakabsan. But praise be to God kay gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Kristo nga kung mututok lang ta niya Pastor Kim, mamahimo gyud tang matabangan gyud ta niya.
pinaagi sa balang espiritu. Yes, ug mao Yes. kana mga kapaglaom nga si Kristo sa gihapon nahimo siya nga mag-aaga kanato kay sa atong pagkabulingon di man ta makahimo Yes. ug iya kitang gitabangan Yes. siya katong manluluwas. Now og diha kani ang hingpit nga katumanan sa kasubuan. Kining Santiago Pastor Kim gitagaan po ni siya og dakong punto diha sa Hebrewanon. Katong nag-ingon da nga Hebrewanon 12:2 sa kanang teksto sa unang teksto niya sa inyong sa atong programa diha sa Sing Jesus Pastor Kim sa Capitol Center nga mahimo na ninyong nimo nga regular nga program. Looking unto Jesus the author, On definitely. di ba? And finisher of our faith. So tukma siya Pastor Kim diha sa Santiago 1:23-25. Yes, ug mao kana mga higalaysoon nga kung mututok ta sa kang Hesus dili gyud pwede nga ilingyaw sab nato ang atong mga matagikan sing kasuguan. Yes. Kung mututok sa ta sa iyang kasuguan dili gyud pwede nga diha rata kay ilingyaw nato mata kang Hesus. Yes, kay mupunting man siya ngadto. Puting man sa Mudala ngadto kag Kristo. mao kana klarohan na yung mga higalaysoon. At least igsoon ko paglaom Kim, Pastor Kim, balanse ang ato nga pagtuon. Wala lang ta nga diha lang ta sa kasuguan, nagsalig. Mga Hudiyo kana Oo. gisay ko si Jesus. Yes, unya katupod sa punto ni Pastor Kim kaniha nga daghang mga tao karon nakaila kang Kristo pero wala na pud diini magtagad sa Iyang kasuguan. kasuguan. Yes, Pastor Kim. Og nga mao kana higalaysoon kay ang kasuguan mao kini ang kabubuton sa Ginoo alang sa tao kani. Yes, yes. Ang Salmo 48 nagkanayon Nagakalipay. nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. O Dios, Oo, ang imong kasuguan aniya sa sulod sa akong kasing-kasing. Wow, praise the Lord. Kung gusto dita nga magsubay o magkinabuhi sa kabubuton sa Dios, giplaster na sa Ginoo ang iyang kasuguan o Yes. mao na iyang kabubuton kanato nga kung mosunod kita diha kaniya na doon lagi panalangin. Yes. Maayo atong kinabuhi. Pero guna sa balaod sa yuta. Yeah. Kung mosunod ka sa balaod sa yuta sa trapiko Yes. o sa mga sa droga, so dili ka makakitag problema. Yeah. Dili ka mahimong lakgunon, di ka Dino. mahimong fugitive. Yes, yes, Sa palayo yes. sa balaod. Mao na ang panalangin kung mosunod ka, dili babag sa kalipay ato nato na nangagi kun dili panalipod nato nga di ta matumpawak ngadto sa kadautan. Amen. That's really true. Mauna mga kapaglaom nga ang kasuguan nahimo gyud siya nga kabubuton sa Ginoo Pastor Kim. Muna bitaw nga nagingon da ang Ginoo ang balang kasutan sa pulong niya Pastor Kim nga dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo. Oh, makasulod sa gingrian sa kundi ang kadto lang nagatuman sa kabubuton sa akong Dios Amahan. Kay tinuod na pastor kay sa Santiago 1 gibasa nimo ganina gitawag man diha mga dili lamang tig paminawra Yes. kun dili tig buhat. Tigbuhat. Oh. Pagtuo nga dunay buhat Pastor Kim. Og mao kana Yes. pastor o tinuod kana giingon sa Biblia. Now, ang kasuguan mga higalaysoon mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Yes. Nagkita sa kabubuton sa Ginoo. Gusto ta masayod sa kabubuton sa Ginoo atong hibaluon ang iyang mga kasuguan. Kaganiha Pastor Kim nag-mention ta sa atong gibasa nga adunay ang kasuguan gibutang niya sa atong kasing-kasing Pastor Kim. Ug unya ato pong na-mention unya dinha makapaglaom kining gitawag ang Espiritu Santo. Now ang sunod ka pangutana mga kapaglaom, ngano nga mahinungdanon man ang pagdawat sa Espiritu Santo o sa Espiritu ni Kristo sa atong kasing-kasing. Muna siya'y dako nga pangutana. Nganong ato maging kinahanglan nga atong dawaton. Ang Roma 8:4 nagkanayon. Aron ang matarong nga gimbutan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa espiritu. Now, ang espiritu mga higalaysoon mo ay magpahiuyon nato diha sa kabubuton sa Dios. Yes. Kay sumala pa sa Galacia 5 sa 9:22 nga ang iyang buhat sa unod sukway man sa espiritu. Yes. Espiritu kalalis man sa kinaiyahan sa tao. Sa tao. So, mao kinahanglan nato ang espiritu mga higalayson nga niana ang katuyuan sa Ginoo mamatuman mo ang pagkamatinumanon sa Mo ni Pastor Kim ang giingon sa nila ni Pablo bato Pastor Kim nga ang kini bitong unod nun nga kalipay o kining last ba.
supak yun siya sa kasuguan. Kaya nga naman, naaman sa kasuguan nga dili ka magpanapaw, di ba? Dili ka magpangawat o sa padinha, magsaksi og bakak, maibog sa imong asawa sa imong silingan o sa balay sa imong silingan. So, gitagaan po ni dakong punto ni Pablo nga ang unod ba kanang ganahan gyud dinhi kining supak sa kasuguan pasukim. Ang unod nun. Pagkatawanon. Yes, kining mga pagka ang lawas nun nga mga kalipay. O iya po ning gitagaan og pagtaga diha nagingon siya nga ang atong lawas huyang pasukim, di ba? The flesh is weak, pero di ay nindot nga ato nga ma-connect niini atong pagtuon karon nga but the spirit is willing. Apan ang espiritu sa Dios andam nga motabang kanato. Yes, Pastor Kim. So, gani mga higala igsoon kung ginagisgot manggod sa espiritu pagka mayroong danon sa Espiritu. ito gani mga mata sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu sa paghimo sa katuyuan o kubuton sa Ginoo mayong sugo sa pagkamatinumanon nagisgot manggod sa balaang kasulatan ingon siya apan ang bunga sa Espiritu mao ang gugma, kalipay, sa Galacia Kapitulo 5:22 kalinaw, pailo, pagkamapuangoron, pagkamaayo, pagkamatinumanon, kaaghop, pagpugong sa kaugalingon nga sa maong mga butang walay kasuguan nga kabatok, no? Yes. So kung naa ang Espiritu Santo mga higala igsoon Walay kasuguan nga kabatok walay niini. kasuguan kabatok, so mahimo day nato gayud ang pagkamatinumanon dili sa ato ang kusog Yes. kundi pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo sa ato ang gina. Muna yung nakanindot, Pastor Kim, kay ang Diyos Amahan ug ang Diyos Anak ug ang Diyos Espiritu Santo, they are united, Pastor Kim. Dili sila sumpaki. So, ang plano sa kaluwasan, ang plano sa pag-redeem nato o mga katawhan, Pastor Kim, sa katawhan sa Ginoo, gihuusahan sa atong Dios. Og ang balang espiritu mauni mo giya nato, mauni mo mando nato Pastor Kim, nga mahimong gaan ang pagtuman sa kasuguan sa Ginoo nga naa lamang diha kang Kristo, Pastor Kim. Salamat na Pastor Gani, mga higala igsoon ang Dios nga pahinomdom kanato sa tibuo sa katungdanan sa tao og asa nga bahin lamang do na labay party o bahin lamang atong himuon nga Pilion na nato. Pilion nato kay nga katungdanan sa tao. Ang Ecclesiastes Kapitulo 12, 13 o 14 nagkanayon mga higala igsoon. Kini mao ang katapusan sa butang. Sumala pa ni Solomon. Yes. Solomon nagkinabuhi man siya nga burong sa iyang kinabuhi. Yeah. Tungod sa kaalam gihatag sa Ginoo. Yes. Ato siya iya nakabot ang tanan halos sa iyang pangandoy. Dunay twist man gud siya, Pastor Kim. Sa bag-o pa siya murag buutan pa kay siya, Pastor Kim. Katong pagpangayo pa niyang kaalam apan sa panahon nga diha na ang kaalam kaniya, unya diha na kaniya ang dungog ug ang tanan-tanan, Pastor Kim. Medyo gamay, dili kay gamay kun dili grabe gyud ang kwan nga mikalit lang siya og kalayo na sa Ginoo, Pastor Kim. Pero nakanindot lang, Pastor Kim, kaysa wala pa gyud mahuman ang iyang kinabuhi, mutapos ang kinabuhi, nakabalik siya, Pastor Kim, kay nga naman gipadako niya dinhi karon ang katungdanan sa tao. Yes, pala Pastor Kim. Mo din siya ningon siya nga nakakonclude siya. Yes. Sa katapusan sa mga butang ang tanan dangog na. Kami tungod sa unsa. Yes. Ingon siya kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga Sugo. kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat ngadto sa paghukom uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang. Yes. Bisan ang maayo kon bisan ang Dautan. So, ang katungdanan day nato sa tao sa Dios mao gadayon day ay nga pagatumanon ang tibuok nga Yes. dili tong Dili lang kay pipila. Yes, kinahanglan ko yung mga ato ning mga ilang tag dispensa pa so kay mausahay kung daghan sila sa ato ang maigo or yes, oo. Naman ko yung mga tao, mga kapaglaom atong sigurong mga higala or mga silingan nga mingon nga lisod maguna kanang inyuhang gihimo, kanang labi na kanang ikapat nga sugo, Pastor Kim. Kaya actually, mura magyuna gyud ang murag ilahag gyud nga likayan, Pastor Kim. Kaya nga naman, naaman ko din ang daghang restriction. Nga nining adlaw dili ka magbuhat sa imong
Bulaton. imong mga bulaton, bisan pa gani sa imong mga sulugoon o imong mga negosyo, Pastor Kim. So dili kalimod mga kapaglaom nga dinhi kita masangit ni Pastor Kim. Kay kini man gid ikaupat nga sugo, mao po ni pinakadako nga sugo sa panahon sa Israel, Pastor Kim. Nga grabe gyud ang ilang kuan ini, Pastor Kim, ang pagtamod nila niini, Pastor Kim. Oo, gani ang makalapas nini sa unang panahon batuon, Pastor Kim. Hangtod siya mamatay. Bisan pa sa uban nga mga kasuguan, makapatay ka o nakapanapaw ka, doon na gyoy penalty. Niya na, Pastor Kim. Apan ang nakanindot mga paglaom nga kini siya gipahinumdumanta nga ang ato dieng katungdanan ang kinatibuk-an nga kasuguan. Dili lang kining sayon o kining naay mga bugat nga mga punishment nga di ka magpatay, di ka mga Pastor Kim, usually ang tao mo ni tumano nila. Tingnan naman, naamay dakong silot kung ila kining lapason. Doon na may mugukod nga balaod. Apan kining first four, mura ba baliwala lang, Pastor Kim. Kaya naman, wala may kaayubugat nga silot dinhi sa atong gobyerno. Yes, Pastor Kim. Tinuod ka na, Pastor, og ang Ginoo pinagi kang Solomon nagisgot gayod nga ang atong katungdanan diya sa Ginoo. Kinahanglan gyud nga tibuok gayod og walay bahin sa iyahang kabubuton, kay iyang kabubuton mamang kasuguan nga ato ang pilion tungod sa pabor sa ato ang konbenyente kanato og sayon alang kanato. Yes. Gani ang Santiago 2 versikulo 10 mga kapaglaom kung mao kana ang atong pagsabot nga Makapili lang ta. makapili lang taningon siya kay bisan Kinsa. nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan Apan. makalapas siya sa usa ka bahin ini Siya nahimong siya mahimong manilapason. sa tanan nini nga naman sa may pasabot nini kay ang paglapas sala man na. Yes. Dili tungod kay daghan imong gituman Yes. makonsidera ang gamay nga sayop nimo kay sala man gyapon na. Kaya Yes, bayad yes. sa sala Kamatayon. kamatayon man. So kay siya nga nag-ingon ninsa ayaw ka mo pagpanapaw, nag-ingon man usab ayaw pagpatay, bisan pa kun ikaw dili magpatay, bisan pa kun ikaw dili manapaw. Apan makapatay ka, ikaw mahimong malinapason Sa tanan. so duguan o sa tanan. Yes. So mao kana mga galag suon nga kung sa marriage formula 1 plus 1 equals 1. Yes. Mathematics sa Ginoo no. Sa kaminyon. Sa kami yun. Pero diri sa balaod sa kabubuton sa Ginoo kaning napulo ka mga sugo o sa iyang kabubuton particularmente gitawag ni siya og 10 minus 1 equals 0. Zero. Dili ni siya pwede nga 10 minus 1 equals 9. Og mo na kuyaw og kalahi sa mathematics sa Ginoo mga higala igsoon kumpara sa tong mathematics Sa kalibutan. sa kalibutan. Yes. Og mao kana nga gipasabot kanato nga sumala pa ni Solomon nga ang atong katungdanan diya sa Dios mo ang pagtuman sa tibuok. Yes, pagkahadlok sa Dios o pagtuman sa iyang kasuguan. Kay sumala pa sa Biblia gibasa kanina nga ang matag binuhatan nato mga higala Dalon sa daya, hukmanan. tago Yes. dadon sa Hukmanan. og basihan sa Ginoo nga ang ato ang kinabuhi, ang atong mga buhat nahaom ba sa iyang kabuton o dili mao ang iyang Kasuguan. kay mao man ni ang batak. Dunay nindot, Pastor Kim, nga mas bugat pa gyud ba nga pagtuon na to karon sa atong kining katuyuan sa kasuguan. Unsa may rason gyud or ang kasuguan ba sa Dios aduna ba'y kalabutan kini sa atong pagkakabig? Kini bang sa panahon sa una wala pa ta kay balo sa kang Kristo. Kung kinsa na si Kristo o unsa ang iyang gusto nga mga kabubuton. Oo. Nganong naamang gyud o unsay kalabutan sa kasuguan sa panahon nga kita makaila na or makabig na kita diha kang Kristo. Akong basahon, Pastor Kim, ang Salmo 19 versikulo 7. Ang kasuguan ni Jehova hingpit nga nagabag-o sa kalag. Yung si kalag kita ni mga buhi nga kalag. Ang pagmatuod ni Jehova matinumanon nga nagahimo sa nga maalam sa mga walay pagtagad. Kung mabasa nimo de pastor nga
kining kasuguan sa Ginoo nagapabag Pabag-o. so tungod kay nagtagad na ka sa iyahang kasuguan naila nimo nga ang imong kinabuhi maon ni ug mao na ang kabubuton sa Ginoo tungod ni ana nga pagtagad nimo ni anang kabubuton sa Ginoo Nabag-o ka. nabag-o nga to ang Yeah. Nabito nakadumdum ka to atong usa ka atong magbubuhat pasukim nga sa una killer siya, no? Katong nakapatay siya ba, no? Nga wa pa siya kailak kung although naalak niya ang konsensya pero wala pa gyud siya mabag-o pasukim. Daghan siya bisyo. Inom, sugal, sigarilyo, tanan nga bisyo. Babayi na aka niya. Pero sa panahon nga nakabig siya, pasukim. When siya nakabig, mga paglaom, so gani laing pulong ini pasukim nga nakabig, na-converter ka, no? Na nakaila na ka sa kasuguan sa Ginoo ug nakaila ka ang pinakabatan nakailag ka sa Dios mismo nga si Kristo pasukin. Nahigugma na ka kang Kristo, nahimo kang bag-o pasukin. Nahimo tang bag-o diha kang Kristo. Ug tungod niini ang kasuguan sa Ginoo nga mao si Kristo pasukin. Nga mo'y atong mag-aagak nakapabag-o ka na to kay ang kasuguan niya hingpit man kini. Ingon nga ang Ginoo hingpit pasukin. Yes, salamat yan ang pastor. Mga higala, makapaglaom ang kasuguan, wala say gahom sa pagpasaylo. Yes. Kinuno ahinti siya, butan na to pinulong, ahinti siya sa pagbago sa tao. Kaya ang tao, makapakita man ang kasuguan diha sa tao kung unsa ang iyaha nga sayop. Yes. O siya, tudluan sa sugo nga, adto ka kang Kristo nga may ato nga Gani pasukim kini ato karong gobyerno, di ba sila magyud nagpa-implementar ni ini nga kasuguan. Tanaw ra gyud makapaglaom ka ng atong mga jail ba. Okay. Unsa ilahang motto dinha pasukim. Asa day motto dinha pasukim nga dili lang kay Bureau of Correction but gitawag siya so kanang rehabilitation ba. Diha ang tao bag-uhon nga inigawas nila dili na sila magbubalik pa pag otro dito. Nakako ka sa atong mga program sa jail ministry. Yes. Pasabotan ng mga kapaglaom nga itawag na siya og transforming agent. Yes. No, nga. So in other words pasukim ang kasuguan makapabag-o gyud pasukim sa tao. Kaya mausab naman na imong pangunahuna, mausab naman imong gawi, Yes. imong mga pagpangalihok, mausab naman kay ni subay naman ka. Unya na kay kahadlok pasukim. Yes. Kay ang sulti ni sa Biblia sa Ecclesiastes, kahadlok ki ang Dios Tugtumanan. ug bantayi ang iyang sugo. Yes. Salamat na pastor. So unsa man ang kalabutan sa kasuguan sa Dios uban sa paghukom, no? Yes. Atong sumala diha. Dinhi ang medyo mo ni siya medyo hadlok tayo ni Pasukim. Kay ang kasuguan apil na siya sa paghukom. Yes, Pasukim. Yes, salamat na pastor. Kini nagaingon diha sumala pa sa Santiago 2:12. Nagaingon sa kinahanglan managsulti og managbuhat kamo ingon sa mga tawo nga paghahukman ubos sa kasuguan. Yes, kagawasan. Santiago 2:12. Ug ang Santiago, yes, ang Juan 1:5-3, Pastor, nagingon diha ang pulong sa Ginoo sa pagpadayon kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabugat. Yes, Kanindot. salamat na pastor. No, ang matag-usan nato mga galaigsoon pag hukman kita ilawom ni ining kasuguan sa kagawasan, the law of liberty. Nga Yes. law of liberty man ni o kasuguan sa kagawasan. Sa diha nga makailan nata mga galaigsoon unsay sala pinagi sa kasuguan. Kana moagak nato kang Kristo. Yes. Ug tungod sa sugo nakaila kita kung sa sala niadto ta kang Kristo. Yes. Ug nahimo na tang gawaston sa diha nga gipasaylo na Sa Ginoo. kita sa Ginoo. Manang law of Liberty. Kay kadto mga nanagtuman atong subliyon sa kasuguan sa yuta, dili to sila mahadlok sa LTO. Yes. Kaya nag-drive sila nga kompleto ang ilahang Lisensya. lisensya, ilang papilis. Nagmatngon po sila. Nagmatngon sila. Pero katong mga wala matinumanon sa balaod Dakpon sa sila. pagka-driver, makuyawan sila sa balaod, makuyawan Yes. sila sa LTO, og nahimo silang ilalom sa balaod. Balaod. Okay. Kay sa panahon madakpan ka, may lalo magi ka Pasukim. Oh, ilalom sa balaod. Langgo man ka. Mubayad man ka, mo penalty ka. Oo, pero Yes. kung nagtuman ka, naibabaw ka sa balaod, nahimo ka nga Gawas nun. gawas nun. Walay mudakop nimo. Ay mo dako. Kay wala man pud ka
lapas. ug mao kana ang mga higala Yes. gitawag sa og law of liberty. Ug sumala pa sa unang Juan 5:3 ang sugo sa Ginoo ang iyang kabubuton dili siya mabugat mga higala. Yes, pagkanindot Pastor Kim, di ba? Doon na tayo nailahan Pastor Kim dito sa kalibutan nga sikat nga nasod. Gani ginatan-aw ni sa Pastor Kim sa tibuok kalibutan. When it comes to kaning tawag economic, walay lang mo mga kapaglaw mga Amerika, di ba Pastor Kim? Di ba naka pirmi to makita kining gitawag Pastor Kim kining bang kanang bitong naistatwa nga nagdala sila kanang Statue of Liberty. yes, Statue of Liberty. Kay ang Amerika mga kapaglaom na noon ni sa Pastor Kim nga gawas nun ka. Ato magigisgutan nga ang balaod sa Ginoo mahimo kanatong mga makapahimo kato nga gawas nun Pastor Kim. Now sa Amerika Pastor Kim sa kanang tawag the nation kanang nasod sa Amerika nga gawas nun ta dito. Wala ipasabot nga walay sugo dito Pastor Kim. Dunay balaod gyapon Pastor Kim. Yes Pastor Kim. Kaya salamat yan na Pastor Gani. Ang Biblia nagaingon sa pagkabulahan sa pagkamatinuman. Yes. Sa Salmos 19:11. 11. Labot pa ang imong ulipon ginatambagan pinagi kanila nga sa pagbantay kanila adunay dakong balos. Yes. Ang nagabantay sa kabubuton sa Ginoo kasugon sa Ginoo adunay Balos. dakong balos. Sumala pa diha pod sa Salmo 111 Versikulo 10. alam niya kanimo partner. Ang pagkahadlok kang Hiyuba mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga na nagtuman sa iyang mga sugo adunay maayong salabutan. Ang iyang pagdayig nagapadayon sa walay katapusan. Ninduta mga Pagkanindot. mga igsoon nga ang pagkadlok sa Dios ang pagkatinumanon mao ang sinugdanan sa kaalam. Ug gusto ka mahigala igsoon nga ang kinabuhi nato dunay maayo o dunay paglaom nga sangputanan. Yes. Tanag nga kaugmaon mahigala igsoon. Ikinahanglan to ang pagkaminadlokon sa Dios mao ang pagkamatinumanon diha kaniya. Nga kining pagkahadlok ka dili na nalisang ka Yes. o nalisang ka kundi Or dili na ka mo duol sa iya ha. hadlok ka na hadlok na ka kundi pagtahod higala igsoon. Pagrespeto. Pagrespeto, Yes. pagtuman nga kining pagkamatinumanon na dala kini nahimo kini tungod sa gugma. Yes. Nagala igsoon. That's really true. Mo kini karon ning ka gabion atong gipasalamatan ang Ginoo nga di ay ang katuyuan sa kasuguan mo gayod nga kini gihatag sa Ginoo aron nga makasubay kita diha padulong ato kang Kristo. Amen. Magapailan nato sa ato mga buling aron makailatag buling o sala maadto ta kang Ginisus mo paduol dahil nato kini ngadto kang Kristo. Kristo. Yes. O magahimo nga sa tang kinabuhi nga bag-o. Yes. So mo kini mga higala igsoon nga kung ang tanang butang nining kalibutanan nagpabilin nga nahimong hapsay tungod kay nagsubay sa sistema sa usa ka pamalaod. Amen. Labaw sa tanan nga atong kinabuhi mahimong hapsay no kung kini magsubay sa sistema sa pamalaod sa Ginoo nga mao ang iyahang pundasyon, mao ang hustisya pagkamatarong og Praise the Lord. atong gipasalamatan ang Ginoo niining kagayunan usab mga kapaglaom. Atong nasayran ang katuyuan sa balaod sa Dios nga ninimog nako nga kinabuhi. Kanimo Amen. pastor sa imong panapos aduna kay mga pulong sa Atong gidayg kapaglaon Pastor Kim ang atong Ginoo karon tungod sa kaalam nga iyang gihatag sa tanan nato karon nga nagsunod og nagsubaybay niini Pastor Kim. Og sa gihapon amo kamong gihandom o gihangyo nga kuyugi mininyo sa matag gabi matag Miyerkules og matag Domingo no alas 6 ngadto sa alas 7 og ato ding padayonon unya sa sunod nato nga mga pagtuon may tungod sa kasuguan sa gihapon kung kini ba padayonon ba or pagawag tango na Pastor Kim, di ba? Yes. Daghang salamat pastor. Daghang salamat sa kaninyo mga kapaglaom sa inyo nga pagahin sa pakig-uban kanato karon apan sa dili pa kita mo tak off temporary sa pagtuon ato kining pagatak upon pinagi sa pagampo magampo kita. Daghang salamat Ginoong Dios among naila og nasayran ang katuyuan sa imuhang mga sugo nga Yes, mao Father. kabubuton nga kini mag-aagak kanamo duol diha kang Kristo o magapaila kanamo og unsay mga butang nga
amo gayud nga itugyan isurrender diha kanimo. Kay ang balaod mao may salamin Ginoo nga mailan namo diin kami nasayop. Yes, Father. Tungod ni anang maong balaod mao kini mutudlo kanamo diha kanimo. Og salamat Ginoo nga ingon anak mo nimo kapalangga nga tagaan nimo kami og gagiya no mao hang balaod kasuguan aron masiguro nga ang among kinabuhi ana gayon lamang diha. Yes, Father. Kamo kapanalangin sa mga kapaglaom, mga tamo sa programa, ug ikaw mga bendisyon kanila ginutang sa tagsa. Ang kasing-kasing sa pagkamatinumanon itugot nga maanihas bitag usa kanamo. Ang among kasuguan isilsil sa among kasing-kasing. Amen. Hinita namo giampo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban kanato sa usa ka manilang pusod nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ini ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow ini atong page Hope Channel Central Philippines. Puyong napunta sa sunod episode matag Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules sa mga gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Ini atong pinangga ngadto lumanon Pulong sa kinabuhi.